Pintura bitaw ko pagkaugma. Tungtod karon igsoon ang ako ang butunlan sakit. Ningon ko sa Ginoo, Lord, ang imuhang pulong kailangan na po isang yaw. Tapos dili pwede nga dili ko mubarog sa pulpito. Naligo ko kagahapon kaloy sa Ginoo, wala na ko'y kalintura. Ang akong gibati kanilang diri akong tutunlan ka ng sakit gani. Pero nasayod ko pinagi sa labot ni Jesus Christ ayuhon gyud ko niya. Yeah. Usa ka dakong pribiliyo, pasalamatan ako si Pastor no, ginatus up yun niya. Ako yung ginapasa kay Pastor Pong ang kana ganing moingon nga ikaw magwali, kami magistorya ming duha, ingon ako ikaw lang tay. Nya tapos karon kung ginatus up ko ni Pastor Jerome nga dire magwali ko. Nya ako pud ipasalamatan si Pastor ana. Usa ka dakong pribiliyo nga nagamit akong kinabuhi dining dapita. Bisan sa una nagpuyo mi dire, pabahaan gyapon tangkod karon. Pero dako gyapong tapang nga makashare sa yang pulong dinhi nga dapit. So, andam na bata maminaw sa pulong sa Ginoo. Ang akong unsa karon topic about sa pagtuo. Kisay pa naay pagtuo diri. Ang pagtuig soon usa na siya kagasa. Ang makadungog kanya ka sa pulong sa Ginoo, imuha ganing nadunggan ang pulong sa Ginoo nga kanang bag-o pa gani ka sa, for example no na ni-apil ka og Bible study, nakadungog ka nga ang pulong sa Ginoo gi-share dito, mutubo to siya sa imuhang kasing-kasing ug hunahuna kung imo to siyang gihinuklugan. Gasa man gud na siya, dili tanan tao na ay pagtuo diha sa Ginoo. Siguro nashiran ka diha sa kadalanan, nashiran ko ninang naring dili gyud ko ato for naging Christian sa dang nagkaila ninang naring. Mo nilang tamuko na kung wali. Ayaw mo kaulaw, ayaw mo kakapoy magbitbit sa inyong anak. Asa ta karon sa pulong sa Ginoo diha sa Santiago 2:26. Mubo ra man niya kung wali soon, dali ra ta mahuman. Santiago 2:26. Nag-ingon diri igsoon ang pulong sa Ginoo. Kay sama nga patay ang lawas nga wala nay espiritu, patay usab ang pagtuo kung walay mga buhat. Magampo ta sa makadiyot. Amahan nga lang ito, nagpasalamat kami niini nga kabuntagon o Dios, usa ka dakong pribilehiyo nga masangyaw ang imong pulong Lord. Himuala mang akong tigpamapa o Dios. Wala ako'y igong katakos, wala ako'y igong kahibalo kanimo, ako nagadepende Ginoong Jesus. Let your Holy Spirit be with us, Lord. Mamulong ka sa among kasing-kasing, sa among huna-huna. Lord, tabangi kami, tudlui kami, badlunga kami, tagai kami kalipay sa pagpamati sa imong pulong. Ang tanan kadungganan o himaya, diha lamang kanimo Ginoong Jesus. In Jesus' mighty name, ang tanang anak sa Dios, moingon og amen. So, ang first na ko nga punto, ang pagtuo na andam mo sakripisyo. Ang tema na to karon about sa pagtuo. Sa first na ko nga point na ingon diri, pagtuo na andam mo sakripisyo. Kanang ang imong pagtuo ba nga mo sakripisyo ka sa unsa man paagi, bisan gikapoy ka, bisan diri ang mga negosyante, bilar ba ka sa gabi kay na kay negosyo, unya mo kayod ka pagabuntag, gusto ka mo pahulay kay Domingo, pero imong gisakripisyo, imong kaugalingon niadto ka sa church, isa na siya nga pagtuo igsoon. Nitikang ka diha sa imong pagtuo. Imong sakripisyo, imong kakapoy, na kay labad sa ulo, pwede ra kaunta matulog sa balay. Pero nianhi ka sa church, nimo gidinay nimo imong kaugalingon ba nga kailangan unta ko mo pahulay pero kay naa may simba moadto ko sa church.
andam ka, mo sakripisyo sa imong oras. Giimbitahan siguro ka karon mo adto ka og birthday, pero giuna nimo ang simba. Pareho sa kong anak nanawag karon, asa daw ko, nagpray pa ko, ingon siya ani diri sa Panabo, dili pwede. Unahon nako ang simba. Ingon nako. So naghimo ka og sakripisyo para nga makapangalagad ka sa atong buhi nga Dios. After 6 months ba to, 4 ka bulan ba to, Pastor Bong, giundang siya sa iyang trabaho. So diyan pa maigsoon, dito nitubo og samot ang akong pagtuo. Nga ultimo imong anak, moingon siya nga, nay, tuyo lang atong sugdaan, nay. Naku, sige lang, good. Ampuin na, mura na siya adobo. O, tinuod na igsoon. Kalabi na to kong anak nga lalaki nga na nagtrabaho karon sa Barangay Pampanga, rescuer man na siya. Maghilak to siya, tungod kay, mingon siya nga, unsa naman ninayo, ay tuyo raman kung sudaan. Ayaw pagpaghulbol, pag-ampo, kay mulami ramana ang imong gikaon. Dili man na permanente tuyo. Anak ko, wala ko nag-unsa sa iyo discourage nga ayaw mo pamastor kay magsudaan mo tuyo. Dili na siya permanente tuyo. Ang importante sa imong pagkaon, ampuan nimo. Pagkahuman nimo gampo, adobo ng lasa ana. So diyan ta igsoon ang akong gihimo sa kay naman ko'y pagtuo. Miyerkules man to, prayer and fasting man ni pastor. Basta Miyerkules, wala mi kaon buntag udto. Gabi namin kaon, mag-break mi human simba. Kay namin simba Miyerkules. Nagkuha ko flyers, ambot kung kailan mo og flyers. Yan ang panghatag gani may Bible verse. Ihatag na mo sa mga palibot. Akong anak ka, naghinak siya kay among sudan puyo. Lakaw ko, si pastor nag-study, ako ra naglakaw. Dala ko og flyers, niadto ko dito sa among silingan, unahan sa amo ang mga katulong nga black, attender na mo nga naga-organ. Tingnan ako siya, taga-diriman ka. Kuyog ta, siya asa pati. Mga tag flyers, magmutana ta, magpa-Bible study ba sila? Niana siya nga, sige ti, dili man si pastor ang pastor ti. Ay, ikaw man ang pastora? Kung ano man, siya, dapat si pastor ang tatong kuyog ti, ako nag-study siya, ako lang ang ni lakaw kay mangimbita ta, magdala ko flyers kay mga imbita ta. Ana dayon siya nga, sige ti, unto to siya, human ko og pray sa muang sa church kay simba ba na iraman kanya di ba house church, diha rapod mi nagpuyo, diha rapod mi matulog, kay gamay lagi. Diha mi matulog, diha mi mapuyo, di ang CR nasa gawas. Di anak ko nga mag-adput ta sa mga silingan, mga tagtag flyers kay mangimbita ta. So tiyan ta mo igsoon, gibuhat lang to namo. Nami mga tao nga naimbita 7 ka buok. So tiyan ta mo ang amo ang sudaan pag uli. Manok. Naay naghatod isa ka buok manok. Gihatod niya sa amua kay iyang ihatag kay pasudaan. Kailat to siya namo. Pero wala mi nangayo. Kabalo ka asa mi mangayo. Ang atong Ginoo nga gialagaran dato igsuon. Ang iya lang gihulat, mutikang ka ba? Maghatag ka og extra nga lakang diya sa imong pagtuo. Himua lang ang imong part. Si Jesus Christ na ang muhulip sa tanan. Nahatag og isa ka buok manok sa una barato lang nga ng manok kung 200 na. Inana na siya igsuon imong Muhimo ka og lakang diha sa imong pagtuo. Panahon sa sakripisyo igsuon, dili na permanente pag-antos, adunay panalangin human ana. Oh, naay mga panalangin nga wala nimo gi-expect. Bisan diri pa man ka pastor, di pa man ka pastora, paghimo og lakang nga malipay ang Ginoo, sultihan kay kaigsuon, dili ka magmahay. Unsa man tong mga gi-desire sa imong kasing-kasing, emotional, material, o unsa man physical nga imong mahitabo sa imong kinabuhi, tagbuon gina sa Ginoo igsuon. Kay ngano, ang iyang mga saad tinuod man, ang gusto lang sa Ginoo imong i-claim. I-claim nimo ang saad niya sa imong kinabuhi, tuuhan nimo siya ug
ang imong pagtuo imong ilihok. Ayaw paglingkod ra diha sa imong bangko. Kailangan ka mutikang diha sa mga pag-antos direta sa ikaduha. Ang pagtuo na andam masulayan. Diha sa James chapter 1, 2 to 3. Pagtuo nga andam masulayan. James chapter 1, verse 2 to 3. Basahon na to. Istorya lang tani igsoon kay sa tinuod lang maunsa jud ko diri ba. Si Pastor manggod ay. James chapter 1, 2 to 3. Basahon na to ha. Ano man siya na diha. 2 to 3. Mga igsoon isipa nga bulahan kamo kun ang tanang matang sa pagsulay moabot kaninyo. Kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuos gisulayan lamang aron kamo mahimong malahutayon. So sa ato din pagtuig soon, tistingan jud ta kung tinuod pa na siya. Ang atong pagtuo, kung piki na siya na may mga pagsulay, mulingkod ra ka sa inyong balay o magtikongkong. Pero kay naaman kay pagtuo, bisan daghan kag problema, muanhita sa church. Sama sa imong gibuhat karon. Naaman tay pagtuo, bisan sa kalisod. Siguro dili naman ka mamasahe, kami raman ang mamasahe kay layo man among bukid. Naman mi nagpuyo sa bungtod sa ilang. Kami ra ang mamasahe. Pero dili raman mo matikang raman. Pwede ra gud unta mo nga. Pwede ra gud unta mo nga kanang mopahulay kay pareho kay Brother Jojo no. Nagkapoy siya kay sayo siya mo mata mo adto palingki. Pwede ra gud unta na siya mopahuway kay matulog kay sayo siya milakaw. Pero nihatag siya og time para musimba. Usa na siya kakalipay sa Ginoo. Kalipay na sa Dios igsoon. Sama karon akong anak nanawag, muadni kag panabunay, dili pwede kay naay simba. Human sa simba, muanha ko. Malipay ang Ginoo kay siya ang imong giuna. So pagtuo na siya. Kung wala tay pagtuo, dili nato na siya mapansin. Di nato na mapansin, oy, parewa na kung kalinturahon ta, sakit atong ulo. Kung wala tay pagtuo, nga anda mo antos, mo sakripisyo, dili ta mo adto church, pwede ra ta maghigda sa balay o magtikungkong. Pero kay naaman tay pagtuo, ni himo ta og lakang aron mo adto sa simbahan. Nalipay ang Ginoo ana igsuon. Sa amo ang pagministry ni pastor diri na punta. Ang pagtuo namo pag-abot dito, ana kaning maghigda ta sa bed of roses. Kagabalo mo ang kanta nga bed of roses. Dili inana igsuon sama sa atong pagpangalaga dili permanente hayahay. Anaa gyud ang mga kalisdanan. Anaa ang mga pagsulay. Mauna siya ang atong exam. Di ba, nakatry tag-eskwela, kinder sa una, o may kinder visitor. Visitor sa una, di pa ka mo eskwela o city. 8 anyos ang grade 1 sa una, tiguang naman ko. Wa mi anak kaagi anang kinder. Kung gusto nyo ka mo eskwela, visitor ka. Dito ka na, ibang ko, wala kay record sa maestra, visitor lang ka. Di ba, kung estudyante ta natay, daily quizzes, monthly exam, di ba na ay mga pangutana diha? Ni ay mga question and answer. Ingon ana pud ang atong pagtuo. Na ay trials, na ay testing, sulayan kung tinuod ba na siya. Kung dili na tinuod igsuon, dili gyud ta mo padayon. Kaya ingon man siya diri, isulayan ang pagtuo aron ta maka lahutay. So kung naa kay pagtuo, sulayan na siya aron ka mo padayon. Sa imong pagtuo, nga dili sulayan, delikado na igsoon si Jesus Christ kani gisulayan. Katong nag-prayer and fasting siya, nga 40 days of 40 nights, itistingan man siya. Kita pa tao lang ta. Siya gani Ginoo gitistingan, kita tistingan kita. Kung ang atong gugma
ang atong pagtuo diha sa Ginoo tinud-anay ba. Kay basin niya matamakan lang atong ingron diha sa simbahan pagkasunod Domingo, di na ta mo simba. So man sa di ay manamak man sila tiil. Basin ana ba? Mo na nga sulayan gyud ta igsuon sa ato ang pangalaga diha sa atong buhi nga Dios para mo lahutay ta. Diha nga party mo tubo pud ang atong pagtuo tungod sa mga pagsulay. Kay sa mga pagsulay igsuon, ayaw isipa nga gisilutan ka sa Dios. Isipa nga gipangga ka sa Dios. Kay mao man na ang iyang gusto nga matistingan ang ato ang pagtuo kung tinud-anay ba na siya o dili. Sa ato ang pagpangalagad, unsa nang igsuon, sunda lang ang kabubuton sa Dios. Sultihan ko ikaw, dili ka magmahay. Makita nimo ang mga milagro na wala pa nimo nakita sukat sa imuhang pagkatao. Nakita na ko na igsuon ang mga kanaging maampuan nimo nga magmilagro ang Ginoo. Na-try na ko na. Papa ni BJ, si Gerson, nagbantay ko sa hospital, diri pa mi nagpuyo sa una. Nag-LBM to siya na time, bago pa kong naluwas igsuon. Kanang bago ganit kang giluwas igsuon, mag-aso-aso ka. Ang imong pagtuo, tistingan. Katupad na mo ni Gerson, buak ang tuyang angga. Gerson ang tinod na pangalan. Ambot kong mahinumdum siya sa kuha nga, ako'y nag-atiman sa iya, nag-LBM siya dito sa SPM, DMC pa man sa una, DMC. Ang among katupad nga nag-LBM, asawa sa pulis sa Katitipan, nag-unsa siya, kanaganing nakuhaan, 2 months ang iyahang gibuntis, nakuhaan siya ng bata, natanggal sa iyang sabakan, unya, giunsa ang kato siya ang babae, asawa sa pulis sa Katitipan. Nagkuha na siya, kanaganing chill na siya. Sultihan ka maigsoon, ang iyang lawas, dili na mo dawat sa dextrose. Dito natistingan akong pagtuo. Ang katong asawa sa pulis, gihunghungan ako siya. Dili ko malipay igsoon, pag once na opportunity nga maka-pray, once na opportunity nga maka-share, ako yun lang himo nigsoon, maluya man ko paghuman. Maluya ko, pag dili na ko na mahimo. Mura gani ko mahugno, unsa ba? Ingon ana ang akong bation. So kato na time, ang nagpantay sa iyahang igsuon nga lalaki. Ningon ko sa iya nako, tuto man to pangalan sa iyang igsuon. Pwede na ko maampuan imong igsuon. Ingon siya nga, oh pwede man. Dito nikuan akong pagtuig so na gigamit na ko ang akong pagtuo nga makapray ko atong pasyente. Tupad ko na mo nibuak sa katre kay sa ito sa iskala DMC sa una tupad raman ang katre. Nga ingon siya nga, pwede man ti. Ihunghungan ako siya, makasulti pa man siya. Sis, kung mag-ampo sa imo sis, apa siya, oh pwede man. Ang akong mga pag-ampo, sunda nga imong mga pag-ampo. O kabalo kay igsoon, dili day kailangan manawag pa ta og pastor, amen. Manawag pa ta ni brother, manawag pa ta ni sister nga, uy, anhi diribi, ampuin ni siya. Ang imo daing katungod, isip giluwas ka sa Ginoo, imo day na siyang gamiton igsoon. Dito na ko nakita unsa ang Dios kagamahanan igsoon. First na ko tungtikang sa akong pagtuo. Ang katong babae nga asawa sa pulis, nag-chill naman to siya. Dili na mudawat ang iyahang lawas sa dextrose. Kanang namurot na diri ang iyaha ganing gitusukan sa dextrose, ihubag. Ningon ko sa iya, kung mutuo ka, ang Ginoo ang mag-ayo. Makita ang doktor sa ugat nga kabutangan sa imuhang dextrose. Kay maura man to ang tambal dito man iagi sa dextrose. Tapos kailangan pud mo inom siya. Ang mga antibiotic dito iagi sa dextrose. Amen. Ningon siya nga, ti backslider mangkuti. Ningon siya nako, wala na kita naw sa Ginoo. Sultihan ko ikaw, ang Ginoo kani adto karon og sa walay katapusan, siya gyapon ang Ginoo nga moayo sa imong kinabuhi.
tuuhi lang. Dili ako ang muayo, kundili si Jesus Christ. Iampuan ako siya. Ang plano sa mga doktor, i-cut down ang iyang ugat. Kabalo mo kung i-cut down daw ang ugat, mag-bleeding daw na ang pasyente. I-cut down. Naana ang duha ka doktor. Sa diyang nag-ampo ko sa iya ha, naana ang duha ka doktor na mag-cut down sa ugat para ipasok kung dagom o ang hose na mukunik sa iyang lawas. Nigawas ang duha ka doktor. Kaya nagpriman ko. Sultihan ta mo igsoon, paguman sa among prayer, ang katong babae giduol na sa mga doktor, nakita na sila og ugat nga kabutangan sa iyahang dextrose. Palakpakan sa nato ang Ginoo igsoon. Yun ana ang Ginoo igsoon. Muhimo daay ka og ekstra nga lakang sa imong pagtuo, mamuhat check suon. Di man ko doktor, dili man pud ko pastora. Ang ako alang, kiluwas ko sa Dios, akong i-share ang kaluwasan. Amen. Wala man pud ko nakapalo nga, backslider day to siya, baptist daw siya. Pila na daw siya katuig, walay simba-simba. Maskin pangutanon niyo silang naring giimbitarme sa ilang balay, diha duol sa katitipan. Welcome kayo mi sa ilang panimalay katong nga pamilya ato na time. Kalimot na ko sa ilang apelyido o pangalan. Magamit ko doon ako sa mga unsa, pero wala na ako nagimatter sa una igsuon ang ako alang makatabang ko sa ilaha. Mao gyud na ang nakuha, nakatabang ko about prayer. Ingon ana pud nyong himuon igsuon sa inyong mga silingan, sa inyong mga classmate. Amen. May opportunity igsoon gamita imong pagtuo. Ayo paglingkod lang diha. For example, naikitabang diha. Kailangan ka magmubarog. Isip anak sa Diyos. Barugi. Pwede ba ka? Ay, mong hangiwan. Pwede ba ko muampo niya? Pwede ba ko mo-share o pulong sa Ginoo? Sayon lang man ang pag-share sa pulong igsoon. Ang ako lang first naghihimo nga mo John 3:16. Hey, kanang Roma 3:23. Kanang Roma 6:23. Kanang Hebrew 9:27, 1 John 1:9. Mo na akong gigamit igsuon. Sa diyan mag-share ka sa pulong sa Dios, manggawas sa imong kauna. Ang wala nimo hibaw iba nga moabot sa imong kinabuhi, na makahimo day ko ani. Ana ba? So tiyan ta mo, sa dihang nag-ministry ni pastor sa Dunya Pilar man misugod bago sa Pampanga. Pag naa si pastor, wala ko'y power igsuon. Pero kung ako lang, ako ang pastora. Oh, tinuod na igsuon. Amen. Pag ako lang, maingon ko tong among atinder, ate, dili lang ate akong tawag sa ima, oy, pastora lang. Kung ano man, pastora man jud ka ate, ang gihimo sa pastor, gihimo man imo na ko, dili ko pastora wala. Kaysa tinuod lang, dito ko sa daan namong fellowship nga 16 years old ko kutob. Ko sa Bible preaching. Amen. Sa mga young people, sa among lungsod, sa Bantayan Island, top ko kanunay sa Bible preaching. Dili mong kuhawod. Pero ako, nganong mapilian ko nila, na, mo bito na sa pagkakita na ko, katong libro, diya sa mga PCBS, my husband, do my call. Mo na siya, gipalit yun to na ko isuon. Gibasa na ko ang nentiro sulod sa libro. Ang imong bana di ay gamito na siya tungod sa imong panawagan. Payo sa among fellowship, dili man ko makawali. Dito ra ko sa Sunday school. Mga bata, pero kabalo ka, love kay nako ang ministry igsoon. Amen. Love kay nako, bisan dili ko ang akong accent sa memory verse. Gahi pas tanang gahi. Anang memory verse pa, ma-English man na. Gahi kay ko mag-English. Oy, o gamito na ko akong anak siya na. An, ikaw ang ma-assign sa memory verse. Oh, di nakatutlo na ko. Unsa to ang akong gistadihan igsuon. Dili to ako yung baoy akong mabatbat. 1 week before, studihan naman na yung itutlo sa Sunday school. Mura man po kag magwali, anak. Amen. Ang imong gitutlo, ang imong tudloan diha. 6 years old, kutob sa 12 anyos. Maglingkod na sila palibot sa imuha, naka sa tunga. Magtudlo ka og action song. Oh, dancer ka. Oh,
tudlo ka og action song. Human sa action song, mag-memory verse. Human sa memory verse, mag-unsa na dayon ka o kanang imuhang Bible story. Kailangan na kay mga himuon sa imong personal na kaugalingon. Suko ang akala ganing kuan sa imong istorya, suko pud ka. Kung nagkatawa siya, katawa pud ka. Artista ka. Panahon sa pagpatpat sa pulong sa Ginoo, artista ta diri. Amen. Dili ni siya about sa ato ang pagbati kay natay problema karon luya kayo ta diri. Dili kung unsa ang imong gibatbat ya nga Bible story, dito sa Bible story kailangan artista ka. Sa atong pagpangalagad pud igsuon, bisan kapoy ta, bisan daghan ka problema, kay panahon man sa Domingo, malipayon ta oy. Kay kinsa man gud intahon ang mag-uol nga giluwas ka sa Ginoo, giproteksyonan ka sa Ginoo sa tibuok semana. Ingon pa sa akong kaila, dili lang nako maunsa ang iyang mahinumduman ang iyang tinuod na pangalan, ma-search nimo siya sa YouTube. Katong gikuyog ko sa asawa sa amo sa akong anak. Nadisgrasya siya sa Luzon. Kung totally gulay ang iyang lawas. Nag-preach siya ya sa Ladislao, asawa kanaganing tag-iya sa MX3, si Gina Espijo. Siya ang tag-iya anak, nakaatog ana silang balay. Nag-Bible study. Tapos naatong tao, ningon siya, kung pangitaon nimo sa YouTube yung pangalan, makita nimo siya. Kung naadaw kay pagtuo nga 100% gamhanan ang Ginoo, imuon nimong 120%. Amen. Kung baka imong palabwan ang imong pagtuo. Kaysa imo din pagtuo igsuon, mamuhat ang Ginoo. Na siya yung mga dagkong milagro nga himuon sa imong kinabuhi igsuon nga dili nimo hunahunaon. Susama gud sa among pamilya, di man mi perfect na pamilya igsuon. Makita nimo mi isinti kay mi manuod wa mi daghang kwarta. Dato lang mi atubangan sa Ginoo. Ingon pa bitaw atong nagmagrinta mi atong balay. Pastor, kailangan ba kong deposit nga 1 year? Kailangan pud mi og prostated check daw nga 1 year. Oh, sir, engineer man tag-iya. Kabalo ka, sir. Ang amo ang ganing kadato, sir. Dito raman sa langit, sir. Ang among kadato, naa dito. Ma-withdraw lang to. Pagbalik sa Ginoo. Pa siya. Wala din, ay. Bangka, sana? ATM. O, bangka na ganing kay? O, passbook. How sa natawag na na? Bankbook. Bankbook. O, wala din mo, anak. Wala, uy. Kay, ang among pagkuan dire pioneer, by faith lang man. Wala man minihan ni dire kay kwartahan mi. Ang among bit-bit dinhi tulong sa Ginoo. Wala pud minyanhi dinhi para magbungkag og church. Ang amua lang wali lang mi kana kaning sa kadalanan hawod mi anak so. Kanang tigbas dire. Hawod mi anak ni pastor. Ito sa mga kabugoyan diha sa ibabaw. Anak ko to sila. Isukan nila magwali no. Atilin. Matay atilin no. Kaya din ani mo. Kameraman, pila naman ni, upat, 5. Tistiwali. Kabanong anang tistiwali? Wali nga naay bersikulo. Kami kaigsuon. Kung luya ka, ang gusto na ko na ma-experience dire. Amen. Kung luya ka igsuon, adtog outreach. Outreach ang tawag ana. Siga. Pag human mo testify, kinsa ka giusap sa Ginoo igsuon. Pag human mo testify, mura gani kag gibubuan o isa katarong kana ganing tubig. Lami kaayo ang pamati, bugnaw nga init-init. Pagkahuman dasig kaayo ka. Amen. Daghan ka kag problema, guol kaayo ka. Adtog outreach, guol og microphone. I-testify unsa si Jesus Christ. Mao na siya isa nga tikang diya sa pagtuo. Kung unsa ka gibag-o sa Dios, kay dili lang ang pagtuo na to kutob ra sa sulod sa church. Pagawas sa church, wala na atong pagtuo. Inana na to gamiton atong pagtuo igsoon. Dili man kuhawd, di kuhawd aning Biblia. Siya gani kay moingon ko sa iya asa kito
mangita pa ko usahay sa unsa kay labi na ng mga gagmay lang nga mga books kanang root na siya sa pinaka duol sa maghuhukom dugay pa kay nako mapaklik kuan ka nang nanginabuhi naman ta sa pagtuo. Amen. Ang gusto lang sa Ginoo nga muhatag ta og panahon, muhatag tag extra nga lakang. Sultihan kami igsuon, diri na ko magtapos igsuon. Tapuson na nako ni diri sa ikatulo ang pagtuo na andam magpailog. Amen. Ang pagtuo nga andam magpailog, mao ni siya ang ikatulo. Ang una, ang pagtuo na andam musakripisyo. Ang ikaduha, ang pagtuo na andam masulayan. Ang ikatulo, ang pagtuo na andam magpailog. Magbasa ta sa pulong sa Dios sa Roma 12:12. Nag-ingon diri ang pulong sa Dios. Roma 12:12. Pagmaya kamo tungod sa inyong paglaom, pagpailog kamo diha sa inyong mga kalistanan o pagampo kanunay. So, nakalambikit diri ang prayer. Amen. First na kong ministry sa church igsoon ni atong fellowship dati namong unsaan gitambungan prayer igsuon. Mahadlok ka na ingnon na kana ganing Christian nga upat kape. Pungko, pamati, pauli. Mahadlok ko ana. Nakadungog na ko ana sa wali. Nga igo magpasinaw sa bangko. Mahadlok ko ana. Ang first na kong ministry, prayer. Amen. Dasigon ta mo, bata man mo o hamtong. Ay lang ang tigulang, kaya tigulang sakit ang tuhod. Susama na ako, sakit ang tuhod. Dasigon ta mo mga igsono, kita naman kay wala man tayo bisita. Ana si Bichi. Kanang ang first nga ako nga gihimo nga lakang sa pag-ministry, prayer. Amen. Diya sa mga pag-ampo igsuon, first nimong himuon, mura lang ganit kang nakikistorya sa imong mama o papa. Dili ka na memorize ang prayer. Amen. Ang prayer, gikan na siya sa huna-huna o kasing-kasing. Diya mo tubo ang imong pagtuo. Amen. Akadungog mo kung mag-pray ko, Amen. na unsa lang nako na sa mga nag-una sa kuha. Amen. Sinang na rin mo na ang akong ginasunod sa una. Ang katong mga negative side niya, wala to nako ginasunod. Amen. Katulang mga positive side inang na rin. Prayerful kay na siya diri sa mga silinga. Madungog diha diri dira. Ang prayer ni nang naring. Maminaw lang ko, siya man nagdala sa kuha dito sa Ponsiano, itong among dating fellowship. Ingon pa siya, nightlife, pag ito po niya kidala. Ang bukabalo atong ipangkanta nila, mga revise. Nailamisa-lamisa. Marami mga teenager naglamisa, nightlife. Nang unsa man ni diri nang, uy naman ni, unsa ka ng disco-disco. Di nung night ba? Yeah, sa Davao Church sa una. Ya Pastor John Balagon pa ko magkanta, pina-worship kaayo. Mga kalibutan nun, unya i-revise. Tunang, mangulit pa nang, ayo, sabot diri. Paguman anak na iwali. Anak. Tasik kay sinang nari, librehon kaniya o pamasahi. Dili na siya mo share o pulong sa Ginoo. Wala man siya diri, magmaritis ta. Dili, ayaw lang na-post, pastor. Dili lang ta mag-isgot ang mga negative. Katong positive, kay mao man ay makadasig sa tuwa. Ingon siya nga, libre yung tagpamasahilin, kuyog ta. Naku, asa man ta? Dito lagi sa kuan, Ponsiano. Dito may sa Ponsiano, ako kasabot lagi. Ang live nila dito, nagsiga, palong ang suga. Marami yung disco. Pagkahuman, ang gikanta ka ng mga syakol. Ano syakol gani nga? Kalibutanon? Moingon ko ba? Uy, unsa man akong nasudlanan? Na, wala dyan ko kasabot ani nang ba? Manguli tabi? Ano, wag ko kasabot din nang, ay, manguli tabi? Nya, mura magtibol-tibol ta diri. Upat ka buok sa isang kalamisa.
Nya, magsikanta dito na maghuman na testimony. Ingon siya, pagulat lang, demanding pa kay siya, kay libre kag pamasahe ba? Nya, karon hulaton jud mo mahuman. Paghuman sa kanta, na drama. Tong yawa-yawa o katong ginoo-ginoo. Drama ba? Drama actual sila. Magsuot po do kang demonyo ang si taning, tapos magkuan po do pang ginoo ang katong kasabot ani ng uy. Siya sunod lang dia, paminaw lang. Pagkuan na pagwali na sa pulong igsoon, mura man kog itadtad. Amen. Pagwali sa pulong igsoon, diya nako nihilak. Katong giwali sa pastor igsoon, akong kinabuhi. Amen. Unsa ko ka immoral, unsa ko ka kangilad, unsa ko ka rebelde sa akong ginikanan. Bali, kasuko, kaligutgot, kalagot sa imong ginikanan, sa imuhang mga auntie, sa anak man ang wali. Sabi ni mo, no? Mura dyan ko gitigbas. Anak ko, hala. Unsa naman inang? Siya, wapana na human. Sige po na siya kung wapana na human. Pag human na, altar call na igsuon. Wala palagi niya at tingon ang katong nagwali pastor nga muanhi sa atubangan nga mudawat kay Jesus Christ. Nag-una ko dito igsuon. Dire sa altar igsuon, gamanan ba ang altar igsuon? Amen. Hila ko, nagdangoy-ngoy ko, ako yung ihinulsulan ang tanan akong mga kasuko, ang tanan akong mga kalakot, ako yung ihinulsulan, o dito narilib ko igsuon. Dito ko na, pwede di ay na siya mag-upira ang Ginoo sa imong kasing-kasing. Amen. Imo lang di ay tugutan nga sulod siya di sa imong kasing-kasing. Dito na ako na unsa ako, hala, unsa man nga fellowship lang, oy? O, inani di ay ni diri na. Sa Domingo, ugma, Sabado man to, night siya. Kuyog ta. Okay, wala lagi kay bana, nakay. Paano ko single mom? I'm single mom on that time. Single mom ko. Yeah. Moto ako ang kinabuhi. Moto ni anak ko ba nako? Pagka Domingo, librehon na po daw po niya pamasahe. Mo ni ang ministry, librehon lang ka ang pamasahe. Dito ka dalahon sa simbahan. Di na siya mag-share. Pero kusog na siya mohon sa dire. Pagka Domingo igsoon, kaugma. At mi sa church, kuyog na ko kung anak, 3 years old si Gingging. Idadanan ako na siya. Wala pa rin diaper sa una, igsoon. Wala pa rin diaper sa una. Magdala na kong short. Ibilin ko na dito sa silong. Ang Sunday school sa mga bata sa silong. Mao na ang inyo ganing paghago sa imong mga anak. Ayaw ibaliwala. Amen. Kana ganing mga bata makadungog sa pulong sa Ginoo, dili na nila malimtan. Amen. Kana nakasulat sa Proverbs nga ang bata mintas bata pa kailangan jud dalahon siran sa pulong sa Ginoo. Di na mga labay kawang. Ginabitbit din ako na si Gingging sa church. Pagwali igsoon, ako among yapong kinabuhi oy. Amen. Kanang kinabuhi nga immoral o tungod kay na ako'y desire sa diyang nag-unsa ang pastor, kinsa to ang gusto mahimong pastor's wife. Nya jud ko sa altar igsoon. Dili pa may kaila ni Pastor Bong. Amen. Dili pa may kaila. Dugay man mi nagkaila ani. Ingon gani siya nganong dugay man ta nagkaila. Oh. Dugay mi nagkaila ani niya. Barkada pa mi sa una. Never in my wildest dream nga magminyo mi. Sis ko na siya. I'm Geraldine, siya Francis. Barkada mi. Ngaon may human o trabaho, labi na sweldo. Katong uban mag-video okay, mag-inom, uli na ko ana. Di na ko musabay diha. Mubarog jud ko sa akong pagka magtotoo. Amen. Dugay kaayo nga panahon. Sadya niya ato ko sa altar about sa kanang ingon sa pastor. Kinsa to gusto mahimong pastor's wife. Nag-una ko dito igsuon sa altar. Robert, ko'y bana, wag ko'y uyab. Umo pa ko ato na time. Oh, dili di ay kuan na di ko ato cashier ko sa Pilcris. Pilcris Amen. Quirino, wa pa na nasunog. Cashier man ko diya. Hala, nakuna ko ba? Muadto ko sa altar, wa man ko'y uyab. Wa man ko'y bana ka nang gusto ko may mong pastor's wife. So diyan ta maigsoon, gitubag ang akong mga prayer, mga 15 years. So diyan ta mo.
Kato nga desire sa akong kasing-kasing nga gusto jud ko may mong pastor's wife, gusto jud ko magtudlo sa mga bata, gusto pero pwede man ko magtudlo bisan wa ko'y ba dili ko pastor's wife, pero gusto jud ko may mong pastor's wife. Amen. Yan naman ang pastor. Desire, kanang gusto niyo ba nga, gusto ko may mong pastor's wife, akong bana, nagdala sa church. Ana, jud ko, adto sa altar, dire sa altar, ampuan. Adto ko igsuon, daghan, mga babae, dili pa mga minyo. Pag human adto igsuon, nakapangutan ako, bala. Ano niya adto ko dito, wa man ko'y uyab. Di man may kaila ni niya, wa pa may nagkaila. Daghan ko og mga admirer sa tinuod lang. Pero wala jud ko'y desire magminyo tungod sa among kahimtang ni Gingging. Amen. Lunod patay jud ko sa ako ang anak. Full support jud ko sa akong anak. Nay, pamaagi dahito siya sa Ginoo. Nga ang imong kasing-kasing iandam. Tingod na igsuon. Akong ginapamalandungan ba, pamaagi dahito siya sa Ginoo nga ang imong kasing-kasing iandam. Ganang himuon nimo igsuon ba nga sa imong life isip usa ka ginikanan. Pag-abot sa panahon gani, ipagmalaki ka sa imong mga anak. Amen. Ikaw ang living testimony. Naigsuon. Sadyang nag-graduate akong anak na si Gingging, ingon gid siya. Sa iyang thesis, proud siya sa ako ang nahan. Amen. Imong anak siya nga unsay igsuon. Lipay kay ka nga inahan ka, namuingon ka nga. Ingon imong anak nanay. Nalipay jud ko nga ikaw akong mama. Dili, kabalo ka akong mga anak igsuon nana sila'y bakos. Nana sila'y bakos. Pag magunit na ko og bakos, labi na to akong anak na lalaki, makaihi sila. Dili ko magbunal bisag asa sa lubot. Pag suko na ko, ingon ko kulog. Sa lubot ko mubunal igsoon. Dili kanang unsas tumoy sa bakos, katong bakal sa bakos. Ayaw pamunal bisag asa kay madisgrasya imong anak. Ayaw pamunal nga suko kaayo jud ka nga mag-aso-aso na basin mapatay ni imong anak. Wala na akong gibuhat ni suko. Ang imo dayang gitanom sa imong mga anak, di na nila manimba. Amen. Nakita na ko na sa karon nga tiguang na akong anak 33. Ang sunod sa iya 24. 24 si Banban. Yang sunod kay Eden, ang last si Anan 56. So unsa kayo igsuon? Ako lang is dasig sa mga inahan. Inahan daghan na ta inahan diri pila ta upat. Unsa na igsuon? Himua lang nga ang imong mga anak makita ang pagtuo. Amen. Mag-stand ka ba sa panahon sa kalisod? Dungo mo, ampo mo, pagluhod mo. Uban sa imong mga anak. Kanang makita sa imong mga anak na, kuya, jud ang pagtuwa kong mama no. Amen. Bisan sa kalisod, gituuhan kay niya nga ang Ginoo mo provide. Tinuod na igsuon. Kuan lang, ang inyong panimalay paharian ng Jesus Christ. Yang yung pagtuo nga gamay patubuan na i-desire na siya nya ang unsan niyo nga kita man ang living testimony. Masundog man sa atong mga tibaang ang kinaiya sa bata tungod sa ato ang ginikanan. Dili man ang maestra ang magtudlo sa kinaiya sa atong mga anak. Kita man. Amen. So kita ang unsa, kita ang kanang kahayag nga mudan na agya sa mga bata. So kay kahayag man ta ang makita sa ato ang mga positive. Bisan gud unsa igsuon kanang sa tinuod lang naman kay mga weakness. Ang weakness nako first akong mga anak nga magsakit. Amen. Mao jud na ang akong weakness. Sa diyang nag-ministry ni pastor, sukad ato wala na gyud nagsigig kalentura o busipon ang akong mga anak. Amen. Magbalik-balik na sila, pauli-puli lang. Pero sa diyang nagtikang mi sa ministry, ang Ginoo namuhat sa among kinabuhi. Amen. Ang hinaot ko igsuon nga kini nga pag kani nga mga bersikulo inyo kining mahitisok sa inyong kasing-kasing igsuon kanang pagdasig sa inyong kinabuhi, isip, pamilya.
Patubo ang inyong pagtuo diha sa pagpangalagad. Bisan kita lang igsoon, padayon lang mo. Bahalag magbayluhay atong naong. Padayon mo. Bisan wa tay bugas, wa tay sudan. Ani mo sa church, dangop sa Ginoo igsoon. Ayaw dangop sa turko. Kaya ang Ginoo nga tong gialagaran, gamhanan siya igsoon. Dato siya nga Ginoo nga tong gisimba. Kaya niya mo provide. Ang gusto lang niya, ang imong pagtuo mo tubo. Amen. First yun nga step prayer igsoon. Kaya mauna siya ang gingon diri sa last nato nga sa atong sa katong bersikulo gani sa Roma 12:12 nga kailangan gyud ta mag-ampo igsoon. Sa panahon sa buntag, mag-ampo jud ka. Pasalamati ang Dios nga buhi pa ka. Pag panahon sa kagabion nga nakaabot pa kagabi nga ubanan ka sa Ginoo diha sa kagabion. Kay dili na to mabalaan nga di na ta kamata. O na Amen. kailangan ta mag-ampo maskin akong mga anak. Bisan nagkuyog-kuyog mo sa amo ag simba. Panahon sa prayer himua. Kay Amen. dili ko makabakir sa imuha. Amen. Dili ko makabakir. Nga moingon ko, uy, apilon ta ka o dala sa langit. Dili, uy. Ang imong prayer, mao na siya ang makadala dito sa langit. Padlungon lang ka sa imong prayer. Mga naihatag ang Ginoo sa imuha ba? Mo nang kailangan exercise na to. Himuon imong ministry every morning, doon lang mo diri sa church. Amen. Pasalamati ang Dios. Dasigon ta mo. Tagay siya time. Amen. Sa isa ka adlaw 24 hours ba yang ato ang isa ka adlaw. Tagahin ni siya. First 30 minutes ba? 1 hour ba? Sa una gihimo na ko na 15 minutes ko nagsugod. Sa diyang 15 minutes, daghan man kog listahan sa prayer. Di na na ko mahuman og 30 minutes. Pag ang manana dadungakan man, katong wala nako na ilhi na mga parinti, inalista na ko, Lord, maluoy kaluwasan ni sila. Kailangan na ko next, so kita man ang kuang ko anak nila kay kita man ang nakabalo sa kamatuuran. Mo na ako ang pagdasig sa inyo. Himuan ang primerong tikang ang prayer igsoon. Sultian ko ikaw, dili ka magmahay. Batanon man ka, hamtong man ka, tagay panahon ang prayer. Kay ang prayer, mauna siya ang ato ang attendance diya sa Ginoo. Na nagpasidungog ta sa Dios, ato siyang gi-invite sa atong kinabuhi. Dili ba nato kaya kung wala siya. Pero kung wa tay prayer, muratag nang hambog ba? Ang hambog ta nga, kuan ka nang kaya nimo kung wala ang Ginoo. O na, dasigon ta mo, Amen. paghimo mo glakang diya sa mga pag-ampo. Bisan ikaw ra isa, ayaw na baliha. Kay ingon si Jesus Christ sa pulong niya, duha o tulo magisgod siyang pangalan ana siya. Isa duha tulo nga magisgod sa iyang pangalan naa siya sa atong taliwala. So naa siya. Si Jesus Christ, ang balaang espiritu ikaw. Na unag-uban sa imo sa imong mga pag-ampo. Taga isya panahon igsoon. Maulat na ako i-share mag-awit ta. Amen. Manghilaot ko nga nakadasig sa matag usa